Exodus chapter 15. Ang awit sa mga anak sa Israel mahitungod sa ilang pagdaog. Unya miawit si Moses ug ang mga anak sa Israel niini nga alawiton kang Jehova ug misulti sa pag-ingon. Magaawit ako kang Jehova kay siya midaog nga mahimayaon. Ginatukmod niya sa dagat ang kabayo ug ang pagkabayo niini. 2. Si Jehova mao ang akong kaligunan ug alawiton ug nahimo nga akong kaluwasan. Kini mao ang akong Dios ug ako magadalayig kaniya. Ang Dios sa akong amahan ug igapataas ko siya. 3. Si Jehova mao itaw sa panggubatan, si Jehova mao ang iyang ngalan. 4. Ang mga karo ni Faraon ug sa iyang kasundaluhan gitukmod niya sa dagat, ug ang iyang mga pinili nga mga pangulo nangalumos sa dagat nga mapula. 5. Ang mga kahiladman mingtabon kanila nangaunlod sila sa kahiladman ingon sa usa ka bato. 6. Ang imong kamot nga tuo o Jehova mahimayaon sa gahom. Ang imong kamot nga tuo o Jehova nagadugmok sa kaaway. 7. Og sa pagkadako sa imong kagahom imong gilingtuwad kadtong mingtindog batok kanimo, gisugo mo ang imong kaaligot-got kini naglamoy kanila ingon sa mga laya nga dagami. 8. Sa huyop sa imong mga ilong mingpundok ang mga tubig, mingtipon og ang nga habog ang mga sulog ingon sa usa ka tapok. Ang mga kahiladman mitibuok sa kinataliwad-an sa dagat. 9. Ang kaaway miingon, pagalutuson ko, pagaagpason ko, pagabahin-bahinon ko ang mga inagaw. Ang akong tinguha pagatagbawon diha kanila. Pagabakyawon ko ang akong espada, ang kamot ko magalaglag kanila. 10. Gihuypan mo sila sa imong hangin ug ang dagat milukot kanila. Minglundang sila ingon sa tingga sa makusog nga mga tubig. 11. Kinsa man ang sama kanimo o Jehova sa taliwala sa mga Dios. Kinsa man ang sama kanimo mahimayaon sa pagkabalaan. Kahadlukan sa mga pagdayeg magbubuhat sa mga katingalahan. 12. Gituyod mo ang imong kamot nga tuo, ang yuta milamoy kanila. 13. Ikaw sa imong mahigugmaong kalulot nagmando niining katawhan nga imong nabawi. Gitultulan mo sila tungod sa imong kabaskog paingon sa imong balaan nga puloy-anan. 14. Ang mga katawhan nakadungog ug sila nangurog. Gidakop sa mga kasakit ang mga pumuluyo sa Filistea. 15. Unya ang mga pangulo sa Edom nangalisang, ang mga taong mabaskog sa Moab gidakop sa pagkurog. Ang tanan nga mga pumuluyo sa Kanaan nangahanaw. 16. Nahulog sa ibabaw nila ang kahadlok o kalisang. Tungod sa pagka makagagahom sa imong bukton, nangahilom sila ingon sa usa ka bato. Hangtod nga mingsaylo ang imong katawhan o Jehova. Hangtod nga mingsaylo kini nga katawhan sa imong gipalit. 17. Ikaw magapasulod kanila ug magapahamutang kanila sa bukid sa imong panulundon. Sa dapit nga imong puloy-anan nga imong gitagana o Jehova. Sa balaang puloy-anan o Ginoo nga gitukod mo sa imong mga kamot. 18. Si Jehova magahari sa mga katuigan nga walay katapusan.
19. Kay ang mga kabayo ni Faraon mingsulod uban sa iyang mga karo ug uban sa iyang mga katawhang nagakabayo ngadto sa dagat, ug ipabalik ni Jehova ang mga tubig sa dagat sa ibabaw nila, apan ang mga anak sa Israel na nagpanlakaw sa mamala nga yuta sa taliwala sa dagat. 20. Og si Miriam nga manalagna nga babae nga igsuon ni Aaron mibitbit og gamay nga tambol sa iyang kamot, ug ang tanang mga babae mingsunod kaniya nga may magagmay nga mga tambol og inubanan sa mga pagsayaw. 21. Og si Miriam mitubag kanila, pag-awit kamo kang Jehova kay siya midaog nga mahimayaon. Gitukmod niya sa dagat ang kabayo ug ang nagakabayo niini. 22. Ug ang Israel gihatod ni Moses gikan sa dagat nga mapula, ug milakaw sila padulong sa kamingawan sa Shur. Og nanglakaw sila og tutulo ka adlaw sa kamingawan ug wala makakaplag og tubig. 23. Ug sa pagbuhat nila sa Mara, wala sila makahimo sa pag-inom sa mga tubig sa Mara kay kadto mga mapait, tungod ni ana gibutangan kini og ngalan nga Mara. 24. Ug ang katawhan na nagbagulbol batok kang Moses ug miingon, kinsa ba ang atong pagaimnon? 25. Og si Moses mituaw kang Jehova, ug si Jehova nagpakita kaniya og usa ka kahoy, og gihulog niya kini sa mga tubig, ug ang mga tubig nahimong matamis. Didto sila gihatagan niya og usa ka tulumanon ug usa ka sudlanan, ug didto iyang gisulayan sila. 26. Og miingon siya, kung magpatalinghog ka sa masingkamoton gayud sa tingog ni Jehova nga imong Dios, ug magabuhat ka niadtong matarong sa iyang mga mata, ug magapatalinghog sa iyang mga sugo, ug magabantay sa tanan niya nga mga tulumanon, walay bisan unsang sakita sa mga gipadala ko sa mga Ehiptohanon nga igapadala ko kanimo, kay ako mao si Jehova nga magaayo kanimo. 27. Og miabot sila sa Elim, nga didto may napulo og duha ka tinubdan sa tubig, og kapituan ka palma, og napahamutang sila didto sa haduol sa mga tubig.